Dalaygon gid kayo ang Dios tungod sa iyang pagkamaayo, iya kitang gihatagan og kaygayonan nga makahimo na tab kita sa pagduol diha kaniya pinagi sa pagsimba. Ang atong mensahe ning adlaw nagauluhan kini siya og who shall abide in thy tent or who shall abide in thy tabernacle, who shall dwell in thy holy mountain. Ang mountain dinhi mao ni ang Jerusalem, Mount Moriah nga gitipatindugan sa templo sa Jerusalem. So ingon siya dinhi, who shall abide in thy tabernacle, and who shall dwell in thy holy hill or in thy temple. So nganong nangutana man si David niini nga mao nga pangutana o nanginag ko ining buntaga kay kini mao question ni David may kong question nato sa atong tagstag sa kaugalingon o kini gipangutanan ni David o siguro makapangutana tangan ngutana man si David nining mao pangutana. So ang background ini mao nga kung imong basahan ang 2 Samuel. Sa 2 Samuel verse 6 paingon sa 23, the whole chapter sa 2 Samuel. O gusto na kong basahan ang verses 1 to 9 lang. Ingon din again, David gathered together all the chosen men of Israel, 30,000. And David arose and went with all the people that were with him from Baal to Judah to bring up from thence the ark of God, whose name is called by the name of the Lord of hosts, that dwelleth between the cherubim. And he set the ark of God upon a new cart, and brought it out of the house of Abinadab, that was in Gilead, and Jesa, and Ahio, the son of Abinadab, drove the new cart, and they brought it out of the house of Abinadab, which was in Zebeda, accompanying the ark of God, and Ahio went before the ark. And David and all the house of Israel played before the Lord on all manner of instrument made of wood, even on harp and on the psalteries and the timbrels and the cornet. And then they came to Nikon, threshing floor. Uzziah put forth his hand in the ark of God and took hold on it, for the oxen shocked it, and the anger of the Lord was kindled against Uzziah, and God smote him there for the error, and there he died by the ark of God. And David was displeased
because the Lord had made a breach upon Hosea, and he called the name of this place Perisga, to this day. And David was afraid on the Lord that day, and said, how shall the ark of the Lord come to me? Kini ang maong background ngano nga si David nangutana siya, who shall dwell in thy tabernacle, or who shall dwell in thy temple? Tungod sa kasinatian nga iyang na experiensyahan dinhi sa Book of Samuel, ang Ark of the Covenant ilang gibalhin. Onya samtang sila naggibalhin nila ang Ark of the Covenant, na instruction ng Diyos. Bisan sa Deuteronomy, clear tayo ng instruction nga walay mo hikap sa Ark of the Covenant. Pero si Uzziah, isa sa mga nag-appeal sa pagdala, nakita niya ang as nga gikargahan, gaulpot-ulpot o hapit mahulog ang kining Ark of the Covenant. So iyang isupak ang balaod sa Dios, iyang gitabangan nga dili mahulog ang ark. O tungod niya na sa iyang pagsupak sa balaod sa Dios, bisan unta ang iyang intensyon maayo, pero di patay siya sa Ginoo. So tungod ana si David nahadto ngadto pas verse 9, naging siya, and David was afraid of the Lord that day, and said, how shall the ark of the Lord come to me? So mao ni niya ang nganong dinhi sa Book of Psalm, sa iyang pagsulat sa mao nga libro sa chapter 15, nagingon siya, mao ni iyang pangutana siya, Lord, ingon siya dinhi nga, who shall abide in thy tabernacle, or who shall dwell in thy temple? So kinsa man ang makapuyo. So atong nakita ni kon atong tanawon kining pag-address ni David tungod sa maong paghitabo. Mato pa ni Lord. Ang word Lord sa Hebrew pasabot ni Yahweh. Ang pulong na Lord means Yahweh. It's Yahweh, who shall abide in thy tabernacle. So mao ni ang pangutana tungod sa iyang kahadlok nga basin o kinsa ang puyo dito, kinsa ba ang dunay kanabang katungod nga makapuyo niini mao nga lugar nga bisan gani usasi Isaiah ni tandog lag gamay sa Ark of the Covenant namatay. So mao na kini nagpasabot nga usa kini ka sagrado kayo nga dapit, usa ka balaanon kayo nga dapit nga bisan si Moses sa iyang pag-atubang dito sa burning bush, nagkigsulti siya sa Ginoo, ingon siya dili siya takos. Iyang bisan gani ang iyang pagsunod dito, atong nakita nga doon na siya ikahadlok sa Ginoo. Tungod kay ang makakita sa Dios mamatay. So mao na nga kung imong tanawon dito sa burning bush, ang iyang nakita likod na lang sa Dios, murag anino na lang. Kay kung iyang makita ang Dios, mamatay siya. So mao gyapon si Isaiah. Og muni nga pangutana, naghatod kini og kabalaka og maayo ni David, mo nang niingon siya, Lord,
who shall abide in thy tabernacle? Duha man ni ka question in siya, or who shall dwell in thy temple? So mao ni niya nganong iya kining sulti. So kining unsa man diay ning Ark of the Covenant. Unsa ba ni sulod ni ining mao nga ark nga grabe man kasakrat. So matod pa dinhi sa balang kasulatan, dinhi ang presensya sa Dios nag-uban. Ang sulod sa Ark of the Covenant, ginani siya kinibang na dinhi ang Ten Commandments, ibutang sa Ark of the Covenant. O niya ang kining gibutang ko dinhi ang sungkod ni Aaron nga namula. O niya ingon dinhi mana atong pan nga gihatag sa Dios sa ila didto sa wilderness. So kining word nga tabernacle atong nakita na usa kini ka murag temporary nga dapit sa pagtagbo aron nga ilang encounter ang presensya sa Dios. So kining gitawag tabernacle usa ka temporary place nga ilang natagbo ang presensya sa Ginoo. Atong sa wilderness, 40 years sila sa wilderness. Ang tent mao ang ilang diha nila matagpuan ang presensya sa Dios. O niya makigsulti ang Dios sa ila diha niya nang maong dapitan. O unsay message nga dala sa Dios ngadto kanila ilang madunggan diha sa kining gitawag tent or tabernacle. Usa ka temporary place nganong temporary tungod kay ila man ning dalhon. So sulod sa 48 years gabalin sila. Matod pa sa balang kasulatan, during night time, pillar of cloud, pillar of fire ang gauban nila. Ilang dalhon. Pag muhunong nga kaning ingon ang Ginoo nga hunong sila. So kung muingon sila lagaw sila. Buti pasabot ang presensya sa Dios nagkuyog diha sa Ark of the Covenant nga naa sulod nga ilang kadalhon sa diha nga mag-travel sila from place to place for 48 years nga ang Dios nag-uban kanila. Atong nakita dinhi nga ingon dinhi nga ang kining tabernacle nga gapuy-an sa Ginoo usa ka sa gina temporary nga meeting place sa Ginoo ngadto kanila. So onya kini ilang na sinati nga ang presensya sa Dios nagakuyog gyud sa ilaha o gani atong mahibawan nga matod pa sa balang kasulatan ang maong dapit dili siya kanabang ang presensya sa Dios nag-uban nila unya ingon dinhi nga ang Dios nag-provide sa ila o kanang paghatod sa tanan nilang mga panginahanglan diya sa wilderness. Mato pa diya nga ang buntak sa iyo magulan kini og man gikan sa langit. O niya o kanang buntog kwel
nga para ilang kanon ingon nga meet ilang sudan. So gi-provide sa Ginoo for 40 years. Onya ingon diha even their clothes dili wala kanang madunot. So gi-provide tanan sa Ginoo ang ilang gikinahanglan tungod kay ang presensya sa Dios nag-uban nila through the Ark of the Covenant. Dinhi sa ikaduha yun siya, who shall dwell in thy in thy temple. Ang word temple din medyo mura semi-permanent. Kung imong tanang kining maong templo gitukod yun na ang building nga gitukod ni King Solomon. So, yan gitukod ang maong templo. Ang maong sulod gihapon sa maong templo mao ang Ark of the Covenant. So, mao ni sila sign ng presensya sa Dios nag-uban nila. Muna na importante ang Ark of the Covenant. So, balikon ko, during sa wilderness nga travel na for 40 years, ang Ark of the Covenant mao ang simbolo nga ang presensya sa Dios nag-uban nila. O dinhi sa templo mao gihapon ang murana siya og permanente kay didto man sa Jerusalem ilang plaster ang maong templo onya na dito ang Ark of the Covenant gihapon. So mao na nga dito sa templo na ay pari bisan sa tabernakulo ang mga pari mao ang serve diha sunod sa tabernakulo o sa templo. So atong ibawan din nga ang mga pari mosunod once a year dito sa Holy of the Holiest nga ang sunod dito ang Ark of the Covenant. So ang pari dili siya worthy nga magsunod dito mamatay siya. So muna nga kadelikado sa mga lugar nga dili pwede bisan kinsa lang ang sunod dito. Kadto lamang tao nga qualified siya sa maong trabaho. Sama kang Yusaya kanina, dili siya qualified, diyang itandog. So ang pari mo gihapon kung mutandog siya na dili siya qualified, mamatay siya. So once a year, himuhon sa kining mga tao, once a year mo muadto sila aron sa pagsimba sa Dios unya ang labawng pari doon naman tulo ka dapit na ikanang outer court na inner court of Holy of the Holiest. So din sa outer court din sila inner court din sila magbutang og ilang mga offering. Mag-ihaw sila mga baka, ilang aton sa ilang mga sala nga mo hinlo, mutapon sa ilang mga pasaylo, pinaagi sa dugo sa mga mananap. Ang pari ng nagdala ini, yan isik dito sulod, o kung kini dawaton sa Dios, din buhit siya nga mobalik. Muna na, kining pag-abot sa kining gitawag 70 AD. Ang kining maong templo nabungkag. Nabungkag ang templo nga gitukod ni King Solomon. Onya history nagsaysay sa aton nga atong pagkabungkag sa templo ang kining Ark of the Covenant nawala, na disappear. Mo nang wala naging historical record nga nagpahibalo o asa na ang Ark of the Covenant. So, mauna na ang
atong nakita din sa ngano nga nangutana si David ini nga who shall dwell in your tabernacle. So ang presensya sa Dios naa diha through Ark of the Covenant. Dinhi sa New Testament kung atong lapitan ang New Testament, atong basahan dinhi sa Hebrews chapter 9, verse 11 to 14. Ingon din, for unto us are known, Hebrews, okay, Hebrews chapter 9, verse 11 of 12. But Christ being come and high priest of a good things to come, by a greater and more perfect tabernacle, not made with hands, that is to say, not of this building. Verse 12, neither by the blood of the goat and calves, but by his own blood he entered in once into the holy place, having obtained eternal redemption for us. So atong nakita din nga naay tabernacle nga gingon din si Ginoong Kristo ra ang pwede nga makasulod. Unya ingon siya din nga dili kining maong templo, dili gitukod na o kamot tao, not made with hands ang kining maong nga templo. Unya ingon din si Ginoong Hesus mosulod siya sa templo, siya lang ang dunay katugod sa pagbuhat sa templo, pag-offer o offering. Ganina atong hisgutan nga ang pare nga mo offer sa offering nga iyang dalhon mga mananap, dugo sa mananap aron yatong sa sala sa mga tao. Diniiling kayo na dili na pare ang matod. Sa Hebrews ingon siya ang pinakalabaw nga pare si Ginoong Hesus. Unya siya ang nagdala sa atong sa mga dugo alang sa pag-redeem kanato sa sala. So munang siya lang ang dunay kapasidad nga mo buhat niini. O atong nakita nga human ini nga offering, wala na laing offering nga gihimo gawas sa offering sa lawas o dugo ni Kristo diya sa cross sa Calvary. So munang sa buhi pa sa Ginoong Hesus dinhi sa ibabaw sa kalibutan nang nay mga pangutanan o usana sa dihang siya ngadto sa templo, i-question ang iyang paghimo og mga pagbadlong sa mga binuhatan sa tao dito sulod sa templo. Unya mato pa niya, guma kini ninyong templo, ikatulog ka adlaw ako ni siyang itukod og balik. So ang maong templo atong makita nga dili na hinimo og tao. Ang buot niyang pasabot mao ang church, mao ang templo sa Dios. Mo nang ingon siya nga sa diyang iyaning tuturon, ingon siya, even the gate of hell shall not prevail against it. Walay makabungkag niya ng templo. Mao na nga wala nang aaboton nga templo literal ining panahon. Kita ang kining mga kining reform, wala magtuo nga ibalik og tukod ang templo literal. Wala na.
mo nang si Ginoong Hesus ang katapusan nga nagsulod sa templo nga dili hinimog tao kundi ingon siya po ang katapusan nga naghalad sa templo. Busa wala na templo pa. Daghan karon nga nagpaabot nga isla tukuron ang templo sa Jerusalem, dili na mahitabo. Kay kung mahitabo nga tukuron ug balik ang templo sa Jerusalem, ibalik usab ang ceremonial law nga maghalad sila, maghalad-halad sila. Wala na. Gitapos na ni Ginoong Hesus o kini sa diha na siya namatay dito sa cross, ingon siya, it is finished. Tas kalastay, mato pa niya, nga wala na, humana. Muna nga diha sa gibuhat ni Ginoong Kristo sa cross sa Kalbaryo, atong nakita nga ang templo nga giingon diha nga gi-question ni David nga kinsabay makapuyo sa templo. So, nag-mention din siya sa verse 3. Tanawa ang verse 2. Verse 1, duha ka question iyang question sa verse 1. Verse 2 iyang gitubag. Ingon siya, ang makasunod dito, kadto lamang, ingon siya, din, he that walketh uprightly and worketh righteousness. Ang makasunod dito sa Mount Templo, kinira mato he that walketh uprightly and worketh righteousness. So, yun siya, walk, ang iyang gikuan din nga action word, walk o work. So, moni ang ingon siya din, katong makasunod dito sa templo, katong kinabuhi o Diyos nun, kanang righteous. O ingon siya din, katong nag-practice o adlaw-adlaw nga pagkinabuhi o kining righteousness o upright work, upright and worketh righteousness. So, mao ni ang makasunod dito. So, kung imong tan-awon dinhi, naghatag siya mga practical nga description. 5 kabutang kung imong tan-awon gikan sa verse 2 paingon sa verse 5. So, naghatag siya mga practical kayo na itong lista din sa ilang yang sulat. Ingon siya, ang mga naglakaw o nagkinabuhi nga righteous atubangan sa Ginoo or naglakaw orderly sa mga sa paagi nga iya sa Dios, mato pa niya, ingon siya dinhi nga ang usa ka requirements, ingon siya naglakaw siya blamelessly or ang uban din siya integrity in heart. So, kini tanan dinhi gilista dili ni mahimo sa kining makabutang dinhi dili gyud ni mahimo sa tao. Sa ato pa walay tao nga makasunod dito sa templo sa presensya sa Dios. Makapuyo diya sa presensya sa Dios, meaning ang langit. So, mo nang ang kini permanent nga templo dito na sa langit niya, kita citizen ditong lugar. So mo na nga siya ang makasunod dito, kadto lang nag kinabuhi nga upright o nagabuhat og righteousness every day sa iyang kinabuhi. So, kung mauna, kung atong tanawon, why usa ka nato nga makasunod dito.
Mao na nga ang nihimo ganina ako nang gi-mention ganina, supposed to be karon ni nako pero ako na lang gi-mention ganina nga si Ginoong Hesus sa Hebrews chapter 9 verse 11 to 12 siya ang mao nga adunay kapasidad nga makasunod dito sa templo. Siya ni buhat nini ang tuyo niya dinhi to redeem us from our sin. Dili ta kasunod dito, siya lang ang pwedeng makahimo ining perfect obedience nga gi-mention dinhi sa verse 2 payon sa 5. Ingon siya dinhi unang nangutana si David, who can do this? Who can do these things? Ingon si David sa verse 5, tanong verse 5. Ingon siya, who can do these things? Kining mga practical nga kinabuhi sa usa ka Christian. Mato pa dinhi dili lang sila igo nga nahibalo nga ang Dios balaan kundi iya gyud kinabuhi nga balaan si Ginoong Hesus lang. So muna nga walay bisan usa dinhi naingon siya nga ga-appreciate siya tanawa verse 3 to 4. Ingon siya dinhi mo honor siya sa mga mataro pero iya pong i-reject ang dili mataro. Si Ginoong Hesus ng anak tungod kay Diyos man siya o fear ang iyang judgment. Balo siya nga mo kanada mo himo or mo appreciate o gihimo nga maayo pero siya po masuko sa dili gabuhat siya. Mao na nga atong makita dinhi ako nang giingon ganina nga dili gyud ni mahimo sa tao ug ang Dios lang diya sa Hebrews chapter 9 verse 11 to 12 nagisgot nga siya lang ang pwede. Unya tungod niya na matod pa niya pagsunod niya dito sa kini maong dapit aron sa paghalat sa iyang kaugalingon diya sa cross sa Kalbaryo. Ingon din sa John chapter 1 verse 1 and 2 unya muamba ka sa verse 14. Ingon din sa John in the beginning was the Word, and the Word was with God. And the Word in verse 14, ingin siya, dwell among us. So in the beginning, ingin siya sa sinugdan, ang pulong, o ang pulong uban sa Diyos, o Diyos ang pulong. Ang verse 14, ingin siya, ang pulong nagpakatao tipon kanaton. So miyani siya, mitipon kanato, unsay iyang tuyo, matupan niya sa Matthew chapter 1, verse 21, Diyan siya, ang tawag siya Emmanuel, kay luwason niya ang iyang katawan sa sala. So, katong iyang ihimo dito sa kwan mao'y paagi dito sa Hebrews chapter 9, verse 11 to 12, mao'y paagi nga mahimo niya mao nga mianhi siya dinhi sa kalibutan ug mitipon sa atoa sa tuyo nga kita iyang luwason. Ingon siya Matthew chapter 1 verse 21. Ingon siya iyang luwason ang iyang katawan. Unya ang iyang pagluwas
kining gitag-an naman ni daan sa Isaiah. Sa Isaiah, gihisgutan diha unsa ang kanang giunsa giunsa sa Dios ang pagpadala ng Ginoong Kristo. Gitag-an na ni daan ng Isaiah o nahibaw-an na ni sa daghang mga katawan sa Dios. Dinhi sa chapter 9 verse 6 o 7. Nagingon siya, for unto us a child is born, for unto us a child is given. Ingon siya, his name and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Verse 7, of the increase of his government and peace there shall be no end upon those of David and upon his kingdom, to order it and to establish it with judgment and with justice from henceforth, even forever. The zeal of the Lord of hosts will perform these things. So, mao na nga iyang gipadala sa Ginoong Hesus niya atong nakita sa Matthew nga naabot gid si Ginoong Kristo din. Unsay tuyo niya aron pagluwas sa iyang katawhan. O niya sa 1 Peter chapter 1 verse 18. So nagingon din nga wala ta gipalit pinaagi sa mga precious things kundi gibayran ta pinaagi sa dugo ni Kristo Jesus. So mao ni nga diya sa halaran iya tang gibayaran ang atong salakay. Di man ta kahimo pagluwas sa atong kaugalingon, dili ta kahimo og himong maayo gawas apart from Jesus Christ. Dili ta makahimog maayo. Mo na nga grasya ra gyud ang atong kinabuhi. Mo na nga kay grasya atong kining ampingan ug maayo og atong ilhon nga kini usa ka precious tayo nga gihatag sa Ginoo sa ato, dili tanan tawo nakadawat niini. Kadto lang matud pa sa balaang kasulatan, pinili sa Dios. So kung ikaw gipili sa Dios, then nakaangkon ka ini, ikaw ang gibayran niya Dios pro sa Kalbaryo o mauna nga matud pa niya sa 1 Corinthians chapter 6 atong basahon dinhi sa 1 Corinthians chapter 6. Unsa ba iyang gisulti Ginoo? Dinhi sa 1 Corinthians chapter 6, naghatag siya og pahinumdom. First Corinthians chapter 6 verses 19 to 20. Nagingon din, know ye not that your body is the temple of the Holy Ghost, which is in you, which ye have of God, and ye are not of your own, for ye are bought with a price. Therefore, glorify God in your body and in your spirit, which is of God. So tungod ana, ingon siya, ganina atong himong ang templo or tabernacle na diya ang presensya sa Dios through Ark of the Covenant. Nawala ang Ark of the Covenant, si Ginoong Hesus manipulate. Atong nakita dinhi nga mato pa niya dinhi nga wala ba mo masayod nga ang inyong lawas templo sa Dios.
kita ang templo sa Dios nga buhi. Muna ang giingon diha sa Balaang Kasulatan. O kay naa siya sa atong kinabuhi, siya mo ikatabang nato aron makahimo ta sa butang nga dili nato mahimo kung wala ang Balaang Espiritu. So mao na nga dili atong nahibawan nga ingon siya, for ye are bought with a price, therefore glorify God in your body. So, himayaon na to ang Diyos, pinaagi sa atong lawas, pinaagi sa atong sinultihan, pinaagi sa atong mga lihok adlaw-adlaw. Kinahanglan nga mag-glorify ang Diyos tungod kay mahal ang iyang pagpalit nato. Dili gibayran ta og mga precious stones, kundi pinaagi, we are redeemed by the precious blood of the Lord Jesus Christ. So mo na nga dili kung imong tanawon, social ang pangutan who shall dwell in thy tabernacle or who shall abide in thy tent or temple. So kining maong pangutanan, usara man ni pangutana kung imong tanawon sa original nga pagkasulti ini usa lang question. Dili ko di siya pangutanang murao kanang redundancy nga giusab-usab. Usara ni siya ka pangutan nga direkta kung imong tan-awon sa Hebrews. Nga word atong makita ni ang tubag mao nga si Ginoong Kristo mao ang dunay katungod nga mo trabaho sa templo, puro man yung work dili sa pare. Pero gikuha niya ang work sa pare, misulod siya sa Hebrews chapter 9. Kausa, o niya, once and for all, iyang di-offer ang iyang lawas, ingon nga buhing halad, og mao kini ang naglukat ka nato gikan sa atong pagkamakasasal. Dili ta kahimo bisag unsaon dinhi og inigilistan ni David dinhi, pero nagpasalamat ka pinagi sa grasya ug kaluoy sa Dios. Iyang ipadala ang bugtong anak nga si Kristo Jesus aron nga mubuhat niini para kanato, aron nga kita makasulod. Dili lang igo makasulod kundi mo kinabuhi ingon nga templo sa Dios, mga kaigsunan. So diya sa Ephesians, diya sa Psalm 1, previous messages nato na atong nadungog. Verses 1 and 2 nagingon, blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor sitteth in the seat of the scornful. But his delight is in the law of the Lord, and in his law he meditates day and night. And he shall be like a tree planted by the rivers of water, that bringeth forth his fruit in his season. His leaf also shall not wither, and whatsoever he does shall prosper. Kanina, gipangutana, who can do this? Gihimo ni Ginoong Kristo aron ato pong mahimo. Montang nag-ingon siya dinhi, blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor sitteth in the seat of the scornful, but his delight is in the law of the Lord, and in his law he meditates day and night, and he shall be like a tree planted by the rivers, that bringeth forth fruit in his season, and whatsoever he does, take note of this, whatsoever he does, prosper. Mao ni ang saad sa Dios niadtong nagkinabuhi nga nagsalig
diha kang Kristo Jesus sa iyang kinabuhi. O dili lang igo nagsalit sa gihimo ni Ginoong Kristo kundi iyang kinabuhi. Dili lang ingon nga ang nahibalutan nga muni righteous si Ginoong Jesus kundi gikinahanglan nato magkinabuhi righteously. Diya atubangan sa Ginoo every day, and we shall be like a tree planted by the rivers of water that bringeth forth fruit in his season, and whatsoever he does prosper. Magapo. Labing gamhanan o bala ng mga Diyos, man, dako ang mga salamat niya kanin sa butang ang gihimo sa aming kinabuhi. Salamat Ginoo kay di kami takos nga mo sulod diya sa langit kung wala ang imong tabang. Salamat Ginoo kay gibayran ng mga sala o imo kining hinluan kami aron kami sa sala aron kami makasulod diya sa kaharian sa langit. Salamat Ginoo nga sa imong gihimo usa ka pagpakita sa imong grasya o kaluoy alang sa imong katawhan. Dalaygon ikaw sa walay katapusan. Kini mong pasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus nga among bugtong Dios ug among manluluwas. Amen.